Pastor, mangutana ko kana bang makalapas og trabaho sa Biyernes sa gabi diha sa mall sala bana, Pastor? Okay. Bisang di na lang ta magisgot og mall igsoon. Magisgot na lang ta og prinsipyo dinis balaang kasulatan. Unsa may imong nabasa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto 11? Ha? Hinunduman mo ang adlong ipagpahulay sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magabuhat ka ug buhaton nimo ang tanang buluhaton. Apan sa ikapito nga adlaw mupahulay ka bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan. Unsay rason igsoon sa bersikulo 11 nag-ingon, kay gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang mga yuta ug ang tanang butang nga naa niini. Asa gikutlo ni Moses ang bersikulo 11, iyang gikutlo dito sa Genesis 2, 1, 2 ug 3. Na human sa Dios ang iyang mga buhat sulod sa unom ka adlaw ug ang Dios mipahulay, nagbalaan, nagpanalangin sa ikapito ka adlaw. Remember, wala pa'y Hudiyo sa Genesis 2. Wa pa mahulog ang tao sa sala sa Genesis 2. Kay human sa Genesis 2, 3, hantod daanay mga kasalanan, miguwa dayon ang mga katawhan nga Israel, nga ang buot pasabot sa Israel, nagmadaugon. Giilisan ang ngalan ni Jacob, ug nagmadaugon. Kini wa pa mahulog ang tao sa sala, meaning wala pa'y Hudyo, wala pa'y Israelites, pero naa na ang adlaw ipagpahulay balaan. Unsay giyon? Unom ka adlaw. Kanang unom ka adlaw igsoon, naapil na niya na ang Domingo ngadto sa Biyernes. Pagka sunset, balaan na ng adlaw. Unsay giingon igsoon? Isaiah 58:13, atong basahon ang giingon sa balaan nga kasulatan dinhi. Mao ni ang nakasulat. Okay? Iyon siya dinhi, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kaugalingon nga kalipayan sa akong adlaw nga balaan, ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay, nga usa ka kahimutan, ug sa balaan ni Jehova, nga halangdon mo pasinungog kanimo, mapasinungog kaniini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan. Dili imong kaugalingon pamaagi, dili imong kaugalingon nga kalipayan, kanang imong kaugalingon nga pamaagi, apil na ni ana igsuon ang atong pagpanarbaho. Ang imong kaugalingon nga kalipayan, apil na naigsuon ang pag-sit aside sa imong pag-adto sa imong mga higala, kay unom ka adlaw na kay panahon sa pag-adto sa imong higala. Unom ka adlaw na kay panahon sa imong pagpanarbaho. Usara ka adlaw igsuon ang imong pagbalaan uban sa Dios sa panahon sa adlawng igpapahulay. Ug kana nagsugod didto sa Genesis. Imagine ni maigsuon, unom ka adlaw, unya ikapito maong adlaw ipagpahulay. Di gyud ko malimot sa akong maestro kaniadto, si Pastor Severino Paipa, kana karon sa Amerika. Hingon siya nga adunay 7 ka baso. Unom ka ba kaning 7 puro na ay tubig. Okay? 1 paingon sa 6 tubig, pero sa ikapito gibutangag Milo. Gibutangan og asukar, gibutangan og gatas. Papilion kasi ikapito asa mga. Siyempre dito kasi ikapito. Kaya ang unang puro man na tubig, kumon man na sa atuan na atay gripo. Pero ang ikapito, na ay Milo, na ay sugar, na ay milk. Pagkatahong sa gihimo sa Dios, yan ang adlaw, nagbalaan siya, nagpanalangin siya, nagpahulay siya. Ing ana igsoon ang pagsimba nato atubangan sa Ginoo. O gitagaan kitag example. Jesus Christ. Lucas kapitulo 4 versikulo 16. Unsay gyud na nabatasan ni Kristo pagsulod sa sinuguga sa matag adlaw nga igpapahulay. Kanang word nga nagbatasan igsoon gipakita kana ni Jesus Christ aron kita magsunod nga na kaniya. Kay si Jesus Christ baya ang una nga tawo nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Imagine ni Migson, si Jesus Christ ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug siya usab ang nagpahulay. Tanawa ang Juan 1:1. Sa sinugdan mao nang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug Dios ang pulong. Ug walay butang nga nangahimo dili pinaagi kaniya. Ug sa bersikulo 14, ug ang pulong nahimong tao. Giusab-usab na sa Colosas kapitulo 1, versikulo 14, 15 ug 16.
Siya ang nagbuhat sa butang makita, butang nga dili makita, mga kaginuohan, mga lingkuranan ug uban pa. Diha siya nagbuhat ug siya usab ang nagpahulay. So sa iyang pagpakatao, iyang gipakita ang tinuod nga pag-obserbar sa adlaw igpapahulay. Di ta moawat sa mga Hudiyo igsoon nga di pwede manambal bisag pagluwas na sa tao. Muna nga niani si Jesus Christ usa sa katuyuan dili lamang sa pagluwas sa tao apan paghatag og sakto nga pamaagi nga pagbantay sa iyang mga kasuguan. Kay ang kasuguan igsoon mauna ang kinaiya ni Jesus Christ. Mabitaw si Jesus Christ nagingon, if you love me, keep my commandments. Mabitaw si Jesus Christ mingon, wala ako muani sa pagbungkag sa kasuguan. Miani ako dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman niya na. Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 o versikulo 18. Kita ba mo ni Jesus Christ nagpahulay Domingo? Kaya ba mo nga si Jesus Christ nagbalaan sa adlaw Domingo? Kita basad kamo nga, kung lapason ang Domingo makasalata. Pero naidaghan mabasa, lapason ginimo ang sugo sa adlang ipagpahulay, makasala ka, natay daghang mabasa. Pero wa kay mabasa nga kung lapason nimo ang adlang Domingo sa panahon sa ilang pagsimba, makasala ta. Kung wala tay mabasa nga naigisulutan dinhi nga naglapas sa adlaw Domingo, kung wala tay nabasa nga naay nakasala dinhi nga naglapas sa gitawag nato og pagabalaan sa Domingo, nanaw tay gisulutan. Pero sorry, wala igsoon. Mamagani ang katuyuan sa 70 Adventist igsoon, ibalik kita sa kamatuoran dinhi sa balaan nga kasulatan. So I hope igsoon nga ang nangutana dinhi atong natagaan og tama nga pagsaysay nini og nahibalo kita nga ang prinsipyo dinhi sa balaan kasulatan igsoon is sunset to sunset. Leviticus Kapitulo 23, versikulo 32, kay ang mausab ang atong adlaw pinaabgiman sa alas 12. Okay? Mag-change ang adlaw. Mabita pag New Year 31, pag 12 o'clock, magpabuto na yung mga tao kay nganuman, oy, na-change na ang tuig, January 1 na. Kanusa? Alas 12 sa gabi. Remember, igsoon, ang clock na introduce, kanang tik-tak nga clock, 14th century. Before 14th century, wala pa'y tik-tak nga clock. Ang ila dito is sunset to sunset. So meaning to say, pag sunset sa Friday igsoon, balaan na siya. Bisag unsang trabaho na amang kasamol o asa basta sa panahon sa sunset sa Bernes, mao na ang gitawag nato og balaan nga adlaw ipagpahulay.